mga paambit mga kaidol sa Deuteronomio 5 tudling 16 ngadto sa 21. Tahura ang inyong amahan og ang inyong inahan sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron mabuhi kamog dugay og mauswagon didto sa yuta. Og ihatag kaninyo sa Ginoo ang inyong Dios. 17 ayaw pagpatay. 18 ayaw panapaw. 19 ayaw pangawat. 20 ayaw pagsaksig bakak batok sa inyong silingan. 21 ayaw kaibog sa asawa sa inyong isikataw, ni sa ilang balay, ni sa ilang uma, ni sa ilang ulipon, ni sa ilang kayupan o sa bisan unsa nga ilaha. Babay mga idol, thank you. Na akong ipanudluan mga idol.